So may gabi sa inyong tanan. Napunta sa itong programa karon. Uban nga pa na akong pinakusgan nga partner. Si Ed Kaluwag. Daghang salamat partner. Ako si Jessico Sohi. Dala ni ko ning luwag partner wa kay Gani, tingala mga partner ba? tuo mo sila. Dapat to gid kaliwag. Kaluwag man partner. Kaluwag na siya, hindi mo magbot-bot anak. Sabi na partner? Pas na, pas. Sa ba itong mga pangutana ni partner? Gani partner mo dyan na itong topic ng gani. So, pingkot mo partner. Kabasa partner lang? Sama na? Kang ikang kang Jinilin Jinilin? Sakasaka. Jinilin Sakasaka. Kita ang tanin mo. Tinuod bagyod nga tamis ang imong ihi mo nang ginaduol sa mga lamigas. Sa maning Sa mga pangutana partner pang doktor Ang naman doktor naman eh. ato ning tagaan niya kung Pagtubag. partner. Ka-learn sila ba? Ang unang yung buhaton ni mo ana aron hibaw ka ni mga tamis ang ihi. Of course, mo ba ito? Magtimaan ka sa kalamigas. Sa amigas partner. Gikan sa imong ihi partner. Paglakaw ni mo sundan ni mo na siya. Sundan ni mo. Musaka na siya globe. Sakapod ka. Saka ko ka. No. Kit-kit siya atong lahing katong laya na ba? Panggata. Kit ani mo ame. May puruhan May puruhan. Tambi sa imong ihi. Pagbaba niya. Baba ko ka. Babapod ka. Puruhan to. Dulong na po siya dito. Sundan niyo. Punuan sa haging na po. Kat-kat niya dito. Sundan niyo mo nimo. Saka gapon ka. Kit-kit na sa dahon. Naadyo. Ah, Dadyo puruhan. Pagbaba niya partner. Adto ganina siya dito steering na sa mga umbak. Oh. Bicycle. Sakay ba na siya? Bak. Umbak. Sakay po ka. Sakapod ka. Adto managbangkirohan dan taon. Gusto mo siya dito partner? Musaka siya itong mga estante. Bugas partner itong mga malagkit. Oo. Sa patuda. Hako. Mais. Makit ani mo partner gani kat-kat siya itong malagkit. Oo. 100% 100%. 100%. Tampis yun ang ihi. Sama na partner. Diabetes. Okay. Magsuman man to siya. Ah! Okay, magbiko. Kaya tampis man ang imong ihi. Mo man daw yung gamiton. Di ba? Tama po partner. Oh, pwede na nimo siya biyaan partner. Huli na sa inyo ha. Huli na. Huli na ka. At imong kaldero. Ano naman partner? Makita nimo siya mukamang sa kaldero. Oh. Kung mo to'y gamiton niya. Na. So, sige, daghang salamat to. Sige, salamat. Punta na learn mo sa mga tubag ng pangutana ninyo. Comment lang mo kung napa may gusto nga mat. Anda mo namang tubagon ng yung mga pangutana. Ed Kaluwag. Medical manahon sa Maria. Oo. Isa pa. Kaluwag lang yapon. Jessico Sohi. 72 days na lang partner. Pasko na po no? Dali Dali na na panahon panahon ba? partner eh. Dali na kayo ba? Grabe. Pag kuha na taka, kuha na lang. Tulo na taka simana na itong programa partner. Tagka na kita. Kita na po mga Nankaw ba? ayun, mga Salamat comment. po sila. So, paano? Jinilin. Jinilin Sakasaka. sa kasaka. Unta na tubag na mo ang imong pangutana. Timing po diyang apelido partner. Timing po kayo. Timing Saka, po, saka. Saka. So, sige no? Okay, dahil salamat. Okay, salamat. Ngayong gabi is tanan.